Kamot, kurang binibuang natin. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur, Mindanao. May punta guys. The first time mo na nakita, tapos may ligong kag traditional lilot. Tanawag yun para sa imo. May punta sir. Unsa man tong ipamati? Binaw rin, kamot ba? Hindi niyo? Katiguang na siguro ba no? Katiguang mo na yun. Ayaw delikado na. Pila kadlon mo na ipaminon mo sa banon? Nawala naman yung atong pila ka kuha niya. Karong bulan na dibalik ko po. Kuan man kung dai Kamot na. og giil. Hindi ko pasmado ano. Unsa pa gyud gawasan ng mga banon sa pilain? Wala na po. Wala gilain. Mga sakit likod, hawa, Ana po na siya usahay pero ang ginagawa din. kanang gubanod. Ngano din nagabasa kag hapon gabi. Wala. Kay sa una mo ko grabe trabaho mo ko. Sakan ba niya? Usahay. Usay maligo ino kagabi eh. Muna nga siguro ba. Kani mong gi-reklamo, pasmos kusog. Nangalay banon, ngol, magkurog, walay kusog. Ni Kasi pasmos. sudo kung saon ako kuan nga dinigay ko mo. Wala magakamagumol og gininit hapon gabi. Wala. Dili na sa pwede kay mo samot na siya. Gabi nagsulay ko tong gabon. Ugluy dayon tanglad asin ako. Unsa man di nabukalan? Wala. Bukal. Bila ka oras, Sara. Ang isa ka oras. Yung muli mo diin. Kaysa pa lang. Kaysa pa lang gabi pa lang. Man, okay siya. Magaya niya samot gani noon gabi eh. Dili na siya pwede mo samot na. Madugay na ubugat imong tiil, di na kakalakaw sa kabugat. Gani mo tong reklamo rin gani ko di naman maayon ganoon na. Dili na siya pwede. Kubol na. Oo, nang manok. Unsa man to? Nilat ang manok at tinulati. Dili gyud na siya pwede sir, undangan na kay di gyud na siya maayo. Yang napo kay madungog sa mga relatives, siyempre number 1, relatives mo ginato ang bantayan, sikan na malanang friends. Pero kung ka makita, ayaw gyud papadayon na. Bawal na siya. Kaya magkadugay. Dugay pa noon, nga di ta ka makalakaw. At least dugay pa. Lagi. Wala mo kay di ta kalakaw, wapay sa sinta. Porte pa pong bata, abi ang na 60. Kusog pa kay nang mulakaw ng 60. Pero ang problema kay, sino na? Bukat ang magay kong tibo. Sino na eh? Wala siya. Ako nalang pangita sa uban. Kung nila pangita sa uban Ano sa pasmado gina siya? May tawag pasmo sa kusog. Sa Tagalog, pasma na ilatawag ka na. No? Asa kitong balay mo, sir? Playa. Playa? Chapter 9. Sige, basig na kay sa tao sa taga-playa, sir. Ha? Daghang kay ko viewer sa playa. Basig na kay sa tao diya sa imong mga silingan. Silingan katong sa vlog pala eh. Matanaw, wala kay sa tao sa Matanaw. Sa Matanaw. Kana daghang jud kay ko viewer sa Matanaw. Si Kuan. Si Arnold Villamor. Sa tao, Arnold Villamor. Kita mo gutong imong gihilot. Kita ka kupaw. Upaw. Puro dira ba? Upaw? Oo, Wala ay diri. Katman. Lunggo magito no, karon na ni tibong tingog. Nanitibong tunada niya. Napahilot mo siya dire. Ito naman siya dito si Jazz. Tama no, kay Kaya ang asawa daw, na siya taga dito. Lain daw po, may pamaagi ang asawa dito. Kailang tribo ba? Yung tingog ba kay ano? Itong tunada niya dili na kuan. Ilunggo ano gyud. Bisaya gapon pero murag lahi. Mo na mo gubaw na. Dili kay lahi nga pagka Bisaya. Itibo na kayo oy. Sasama. Sige, so ang iyong address yun sir, Aplaya. Yung karon apply. Sa una New Mursa giko. Nimursa yun. So ayan guys, shout out sa taga Matanaw, Barangay Nimursa, kasi nakailan ni sir. No, mga kababata ninyo, silingan. Medyo nakabantay shout out sa inyo ha. O siyempre shout out kung asa man yung address karon sa Playa, Digos City. So God bless po sa inyo ha. Sa aking mga viewers kay medyo nagkanaghan lang good nakabalo sa kuha. Dili lang nabudil so pati Davao ano. Tanaw gito abot ng lapit yung lugar. Mo nagbutangan ako mag-post ko nagi-prom. Kay mo man ang iyang giisulti, so may prom siya. Gidayo gyud ang uban. No? So sa kadlaw gani kidapawan dagan sila. Ani po tong daga Mati City. Pugos yun sila gani no? Gani. Atol po ba nga wala kay kuan di ka busy ron. Kuan na sa murag gi-arrange gina sa Ginoo nga
Gahapon ko gapuno kayo. Oh. Karon ko karapon ni sa inyo na pod. Gani ganihar pa ko nag-take si money ko nga. May schedule ba ito siya? Mrs. mo to sige reply nagilot magugo. Hindi ko maatlan siguro dahang taon ko. Nagilot ko siya kini reply. Ah, Yan ano ba yung magsunod nimo? Booking lang may time sa nimo. Ang service ni ganito. Nagum service mo gud mi. 4 years na namo atong suki agyon ako. 4 years na uyon mo sa school. So ayan guys, God bless po sa inyo. Nasa sa dali atong tabangan nga confirm gud ni nga pasmado no. Kanang magbasa ta sa una, kada trabaho di na pwede no. So tabangan na to mamayo siyempre no banan sa pagkampo sa Ginoo. Ug siyempre sa tanan nga muduol sa kuha, magpahilot, magpatambal unsa man nga muduol sa kuha. Nalay bugat-bugat nga muduol sa kuha, kanang magpasubay kung naabot ay asawa ilang kuha, nung naabot ay uyab ang ilang. Medyo di kay ko mo das mag-anak kay personal na siya. Pero ako pagkita pa lang nako kabalo na kong ot na ni si kuan ni sila anak. So dili ko mo kuan kay mura man hilabot naman ta. Hilot lang ko ha. Hilot pwede tas mga barang anak pero ayaw lang to medyo personal. Kamo na panikamot. May asawa pag wala tong kuan anak. So lato ni ko so kung reply yatag yun yung picture sa babae, picture sa sabay. Nagtanaw na ko, wala na. Isa na katanaw. Nagit sila i-connect. Grounded sila, pwede na kung lang. Siyempre sa karoon na po nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel and share this video para dagan ng masayod. Dagan po tabangan. Shout out sa mga regular viewers o sa mga nagka-comment sa kong YouTube. Thank you so much. Wala pa dyan ko ka-reply sa inyo ha. O siyempre, shout out po sa lahat po ng mga OFW kung saan mo kayo nagtrabaho ngayon. God bless inyo and Merry Christmas and Advance Happy New Year. So, God bless po. Happy na dyan Christmas. Sir, tanggalan sang no? Butang na ito. Nato yung magpabok, patulog ko bok para ugma. Patulog ko bok. Saan dyan? Yung murag. Sis mag-lison yung ugma kayo. Ay lakaw. Okay, kulog ka saan. Dali na ka nakatuod siya. Ang palay lang dito. Kasi Yung mga tanar ha. para magkauna, alipag mo ko. Katong dito pa kayo natin isibiyag mo ko. Ito, yung palay. Mga kagyan mo, di ba dito daplin no? Daplin sa highway mo tayo yung balay? Alanas. Di yung balay? Di mo mama sa una? Kato din sa gabang. Meron na siya. Grabe na siya. Wala, nahalin mo diya. Nakalaw na no? Diet na ko ba? Ano ko mang da? Ikaw na ka, Jay? Nag-diet ka kay? Okay na ka na. Ano kayo lirik ito?
kompleto na pangalan. Pangalan mo ito na? Juni. Juni. Asa na mas Julie Deron? Sabi ko dito sa Marigura. Ay, dito. Galante mo ito yung nabana, no? Alam ko sa withdraw ko kay makautak ng pulpin ako. Kalau ko tingin ako kay Latron. Tuwatran na. Pasko dahil, nasundang na ang Pasko. Wala pa na siya naka-issue na namalita ko to. Wala kay Ring. Wala man nang marites dito. Ang katura yung hikay, kaplikan ko niya. Sa grabe mo gastos ay hikay. Pagkakabayad sa mga utang. Kaya, kung di man taon to amuha eh. Dirigalo man itong mama. Baktin. Baka magbaboy sa mama kaya no. Tagaan man ko niya pinaskuhan. Na pang birthday ano ba? Isda ra magyud tatote. Mato jud ang tasa kung gikuha. Ako man gyud siya. Ano ba no? Ano po kung magdaong to, mas bibo ang 51 kaysa 50. Napaliktad may Wala, mga. di mo ina nga. Busy mo, buti. Lain mo buka ina ako magpatay. Sige ka mo adto. Limanto ko siya, nasangana. Patay, Sako. bitaw. Busy man. Busy man kami dahil mo tagtungod. Namatay mong mama, ikaw rin ang usawa. Busy? Ito siya. Sige deh kasi ka video. Ano to kung mo siya, mahilo din na siya. Ano? Hindi mo kayo kung ano naroon ka mo grabe dito. Ano lang naman. Nagmay. Ilan na mga anak ng mga asawa ron dyan? Karon yung asawa. Wala mga anak ron? Ano naman tuwing anak? Lugar na no? Kagawin mo ngayon, mag-18 sa kato eh. Kasama na po, para po mga kita mo. 5 pa po. Ilan ko man. Bigos ba to? Ha? Bigos ba to? Kuan, sa tao man eh.
Isa kita hanggang sa Pilipinas ini. Ang divorce ko ba no? Nasad pa ng kuwan. Anol? Anol. Annulment? Oo, anol. Sila nag Ano may annulment diri? Hindi ko approve yung ano nag Approve naman. Lain naman kayo, ipakasal ron, papirmahan na daw, divorce na daw mo. Cuman, nadili sa... Yatas na lang daan na yung divorce, okay mo ba? Imo tatunggingan ang magbayad sa divorce ako na lang ni. Ano na lang mo kuan di na kumabol niyo bala. Ang bagay niya bayari itong natinda ng may utang. Ako ko na mag-offer niya pa nagis mga tao, bayaran ko na kung isa pagbilihan ko eh. Sabi ko na nga yung 20 piso, gusto sa amin, ako pa yung baliho niya. Anak na ko, pangawa na ko, mas tulo diha, kaya nagkahan naman niya. Ilan yung anak ka to? Di ba? Dagko na ron. Sakay lang ako ng isa. Isa, bispila ko, babae, daw naman ang anak, may kakir na. Wala na yung isa niya. Yan. May katiguang, may tabang. Ay, lagi. Importante, sila, ano sila. Sila yung maguton. Pila na ba edad sa mga magwangan? What? 20... Wala. 26. Nagulan dahil bumbong. Pilit naman akong kaligawan. Magayin ako, 21 ko man. Yawa sila anak ka lang nagkano. Wala. Kating pagbaha sa playa, wala, nabot ang balay. Okay. Nagapon na, wala po ng balay. Lo, ito pang nilit Ay agas. katong kuan yun sa ilang flooring yun, ito ang tubig. Wala ginagawa ng lako. Sa ilang pagkaran na ako. Baligyan doon na ilang pala eh. 9 million, masura. Kahit 12 sila eh. Balin sila? Wala na sila kuyo. Silang dili bahaon. Pati kay nga playa, barato naman ang playa ron. Ako ko na nangamiyaw ba? Ninig mahal, mo sa mo tayo ka bra, ninig kuhan, luno, papapa na gano'n. 2,000 na ito kinailan siya ko. Ako na dyan. Highway na po. Ang mapalit diya, katong wala maswito. Yung ilang Pero beach, taga dire na mamalit, asa na mamalit. 9 million po ito baligyan silang beach. Resort na ito. Asa? Playa yun. Ada po na resort sila? Yan, resort ito. Kapag mga resort po. Ito po balay sa likod. Asa mo na gabi? Diya sa boundary yun. Kanang Indang Beach Resort, yan na. Di ba kami namsar? Wala na kung inom ron. Zero na. Hmm. December 24. Ha? December 24. December. 24. Ano man? Di na kami inom na. Kung anong gyapon, kanang shot lang. Oo. Gagmay. Sigarilyo, wala. Wala. dito. Mag-explain ko sa imo ha, sir, kung ba mata ka na hilot, no? Mag-explain ko sa imo ha. Paminawa ko kay importante kini sa mong kalawasan, dili lang pala sa imo ha. Apil po ko, labi na sa itong viewers. Kani dire kung pa ka masayo, muni balay-balay sa uric acid ha. Hmm. Sugar. Uric acid, kani sugar. So kani uric acid, na dire ang sigarilyo inom. Kani soft drinks, coffee, juice. Kung asa ang imong kusulog na di pa pasulog mo sa lawas ng kusog, mao to'y maapektahan. Puhon ha. Pero inon, dugay pa ha. Kaya kung paano yun, sa una, grabe, kuminom, pero ay, itong kasal ra ni Kuan, kuminom ko, wait. Pero sige lang, dugay pa man po mo ito. Pero di na po ko yun, palagi ni pareho sa unang kaminom ni Dagat. Hindi sa mabungkag, madugay, mabungkag mo gulit. Di po ko, di kape. Yan na, eskwelahan niya. Wala ka diyan to? Dili man hapit na magsundo. Ang uli na to sila?
20-20 naman. Kaya po nila mahuman o kuwan ni party. Hindi ba, nabi na kung na ka ba, nisundo na ka. Ito na may sara. Sa orasa niya mo niya ito ganiya. Ang mga kung sidaya mo, lasot sila. Dino na kung kayong gawas. Kung nagsungko naman siguro, meron naman minawas, gawas, o ano may nangamaklay. Kita naman siya ulahian eh. Wala mo na mga model. Katong ako mo. Balik 200 niya ako ni buhat. Kaya ako na itong euro padala. Oy, isa na po ito kaya ako nakigatag niya. Ilang may kaon ng anak. Nyaan na magkani siya mapay. Unsa man akong sudan mang. Di ko kada na imong dala mo na yung sudan sa padalaan ta kung imong bula-bula ni ko ay nag-ingon pa di ay kag dala ko. Dala sa bula-bula. Ang sobra sa wa na putos. Wa na may wrapper di ako gibula-bula kanihapon ako. Pula dito mo ginalapan nito. Oh, bula-bula nga dililingin ba lapad-lapad kay bisig maglinginaw di man maluto ang tunga. Oh. Mura man kauna og imong ano. Lapad-lapad gani og nirik pa. Bula-bula lapad-lapad. Ano naman dugaya ba ng parte? Masig alas 12 pa to sila maniudto. Ya, musunod na po malauna nang isa. Abi po parte alauna no. Dapat karon mas unsin mo na sila paghinlo. Wala, bayro nung sa India wa ako kapadala ato. Naman to 50 si daya mo niya panilihin niya to yang. Balik ka na, makwit sa langit. Kamay kabiyan. Kaya sir. Kila akong bayro nung ganay karon buwan rano. Sakit gamay? 15. Tingis kita yan, dahil gaman. Absin man kong gahapon. Grabe. Absin man kong gahapon. Sugar, ano? Muna sugar. Natin yung tamis, natin yung alcohol ha. Ikaw, hindi mo pa nilingutog. Tagaan mo na kung 50. May na lang, las di mo ato bisikulahan ulit dala, no? Pinaskuhan ako yang. Pinaskuhan ako. Ya, kay manghiglo pa mag-roam niya. Ang alauna. May unang puto saan, nakabayad namin. Taga. Wala kita liya. Yan to, tagayan kay ang lamaw ba sayang? Sa lamaw no, lumpia. Puros pansit ah. Una ganin ako. Daya po ni ko dilan ko maglumpia do hotdog lay dala do kay kusog ko hotdog. Oh, kay barato ra. Katong gagmay kayo kay ko. Okay, so okay.
Lihat to. Sunod na Pasko. Ito na lang soft drinks. Tubig ko sila kung ipadala kayo. Ano ba ni Ruta mo? Soft drinks na lang. Ngun magdalag soft drinks ng top 1. Ay, ang top 1 man dahil magdag soft drinks. Top 1. Ay, di mo dito top 1 o top 2 mo dito. Si nanay, rato dito ron. Chicken. Popcorn. Regalo mo, ma'am. Wala, kailan ang pos, ma'am? Ay, yung diamond ba? Unsa sulod ani ako regalo, ma'am? Ikaw, nagamutan na unsa sulod na 1 million na. Album o kuan, koreksyonal. Hindi man siya nga apilit koreksyonal man. Okay. Yan daw mga classmates, hindi daw pangulang koreksyonal. Pituan na po isa. Yan siya apilit po bullpen man. Tama na naman, unsa day ka. Album o kato, koreksyonal. Ako makabunot ato kay wa gyud may baunan ba. Karon gani nga nabawag ako panlipad balunan niya, una nagkanon nagahurot man ang balunan ako, puros na lang itakob na bilin. Si Benji magbalon ba biyaan lang. Tatlo ra gyud tanan yung gihap ng trabahoan din. Yan ako yung mga usabong nga kuat. Kung dito kung mga sakar kay mga tatlong na ganaunsan. Ada ko kay to siyang balunan niya, ngunya nag awang lang kay namatingkan kong dibukan. Wala
wala man amo lagi wa may mga taklog na malangin ng hapon. Naman po yun naman po sulanan pero naman maong Kaya. Wala man ni suga diri Tara. na ako diri suga. Sakit no? Taas na kayo siya mo oy. Di mo ko na sa matan di bukat mo ko ng dugay. Reno, dugay pa po mabukat. gani atuan ito dito kalas